kandidato sa umaabot barangay ug SK election sa Lapu-Lapu City nanumpa ang alikayan ang unsamang mga gidili nga kalihukan subay sa lagda sa Commission on Elections at sa gipahagayong Peace Covenant signing niadtong Sabado. Gisugdan ang kalihukan sa usa ka unity walk diin gibahin sa upat ka sektor ang mga kandidato. Dayon nag-abot ang tanan sa Lapu-Lapu City Hall grounds diin gipahigayon usab ang usa ka interfaith prayer. Samtang gipahinumduman usab sa kadagpuan sa Lapu-Lapu City Police, DILG Lapu-Lapu ug COMELEC Lapu-Lapu ang mga kandidato sa ilang mga duties and responsibilities sa posisyon nga ilang gitinguha. Nga makabot unta nato ang matinud-anon, limpyo ug malinawon nga barangay ug sangguniang kabataan election. Kung kamong tanang mga kandidato magpasalig nga mutabang aron ang maong eleksyon magmalampuson. As a City Director of Lapu-Lapu City Police Office, I enjoin everyone to join us together with the Commission on Elections as we strive to achieve safe BSKE 2023. Akong ipaibalon kaninyo nga bisan pa kamo mudaog na kung ang disqualification case, violation of election omnibus code, magpadayon kini, pwede kamo manisipin sa inyong giguptan nga posisyon.